Salmo Kapitulo 16. Ang pag-ampo sa pagsalig sa Dios. O Dios, bantay ako kay nagadangop ako kanimo. Ikaw ang akong Ginoo ug ang tanang maayong mga butang nga akong naangkon nagikan kanimo. Kun bahin sa imong katawhan sa yuta sa Israel nga mga buutan kaayo, dako ang akong kalipay kanila. Apan kadtong nagadangop sa mga Diyos-Diyos, nagadungag lang sa ilang mga kalisdanan. Dili ako maapil sa ilang paghalad o dugo ngadto sa mga Diyos-Diyos, o dili gayud ako musangpit sa mga ngalan ni anang mga Diyos-Diyos. O Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Imong gihatag ang tanan kong gikinahanglan. Ang akong kinabuhi anaa sa imong mga kamot, pagkaanindot gayod sa imong mga gasa kanako. Oo, maayo gayod ang akong mga nadawat gikan kanimo. Daigon ko ikaw, Ginoo, ka imo akong gigiyahan, bisan sa gabii ang akong konsensya nagatudlo kanako. Kanunay ko ikaw nga ginahunahuna, Ginoo. Ug tungod kay anaa ka uban kanako, dili gayud ako matarog. Busa malipayon ako kaayo, ug magkinabuhi ako nga luwas sa katalagman, kay dili mo ako pasagdan nga moadto sa dapit sa mga patay. Dili mo tugutan nga madugta ang imong matinud-anon nga alagad. Ginatudluan mo ako kung unsaon pag-angkon ang maayong kinabuhi. Uban kanimo hingpit ang akong kalipay hangtod sa kahangturan.